Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Unsa man ka sa imong huna-huna ang rason nga dili na siya mobalik? Iya. May nahitabo ni Johnny. Mao nga dili na siya mobalik. Mobalik siya. O, ha? O sa itong gisulti ni mo? Matod ko, mobalik si Johnny. O gano'n na kasiguro man ka nga mobalik siya. Nahibaw gidaig ka kung hain si Johnny karon. Nakailan ako sa batasan ni Johnny. Mobalik siya kung walay daotang nahitabo niya. So, nagaday kaayo mo si Johnny, no? Oh, pila ka tuig biyasad nga nagkauban mi. Kami barkada, kami badi-badi. Pero kinahanglan mo pahawa na ka dinhi sa payag. Tungod kay dili ka taga dinhi. Balik na sa syudad kung diin kagikan. Nagsabot na mi si Johnny tiya. Magdungan mi og balik sa syudad. O kung mauna, dili ka pa madaog dinhi sa payag. Dili pa. Pero ako naman ang ipaguba. No? Imong ipaguba? Ay sa tiya Unya na ni ipaguba kung mabalik na si Johnny o makapauli na magsyudad. Way makapugong nako kung ako ning ipaguba. Payagdis akong amahan. Pero gihatag na niya ni Johnny. Si Johnny nang tag-iya ini. Anak ko. Apo lang si Johnny. Kana ang ibutang sa imong utok. Og witness ko nga nakabati gyud sa pagbasa sa kabili ni Lolo sa iyang kabtangan. Og pagbili ni Lolo Pilo ining payag kang Johnny. Tiya, ay lang gud pagdali gud. Maimo ra lagi ning tanan. Wa may nahangol ining payaga ba? Oh, Kung mabalik na si Johnny, ako siyang sultihan nga mo pahawa na mi dinhi. gahi gid kag oo. Awa man say o nga humok. Mao nga ani lang sa ko dinhi tiya. Di masadi ka mauwawon, no? Nganong mauwaman ko? Dili gud ka taga dinhi. O yang ano baga makikagnaw nga dili mo biya dayon ining payag. Aray, ayay. Sakit-sakit to pagkasultiha da. Aw, kung gisakitan ka, mao ni giingon nga mulayas ka na. Sakit pero sorry. Kay dili man gyud ko nimo mapalayas dinhi. O ngano man kuno. Kay lalaki ko, ug body ko ni Johnny, dili na ko siya mahimong biyaan. Kung imo na ipaguba, babagan man gyud ako mo kuba. Batuon ako. Buisit ka. Laig batasan. Mingaw man. Wala may mga pasyente sa Pater Dental Clinic. Ang gwardya na lang ang naglakaw-lakaw. Kumusta naman kas, Milchi? Ang malong sakinan. Nagyapot sa parkingan. Ang sabi kay gibuha sa mga doktor diya sa dental clinic? Nga nang dagkan na sila? Si Dindo ka nang midool sa kahit ni Puldo. Klaro kayo ng mga bayhon gikan din sa ibabaw. Puldoon sa man. Wa na balita ni Johnny? Wa pa man, boss. Wa man sa manawag ang akong iyaan. Ngano ka nung kalit man nga nawa si Johnny? Mura man og dunay daw tang nahitabo ni Johnny, boss. Kay kalit man niyang gibiyaan si Mikmik. Unsay huna-huna mo? Di man gyud na magbuwag ang duha. Kung asa si Johnny to aman sa ginas Mikmik. Nga sa ato pa, posible nga nadisgrasya si Johnny. Ugwa pa kini maugat. Posible nga mao ka na nahitabo. Pero, kinahanglan nga maniguro ta. Ha? Pabarugan ko glain kining imong pwesto. Ug ikaw ang manghita ni Johnny. Ha? Mao na. Paniti ang tumboy.
Si Mikmik. Mao ka na imong misyon karon. Panid-an ang lihok sa tumboy. Susiha kung unsay nahitabo ni Johnny. Gusto ka, boss. Ang tumboy ang unang mahibaw kung unsa ni ginahitabo ni Johnny. Sige na. Lakaw na. Oo. Oo, boss. Tago ka. Kung unsay resulta sa imong lakaw, Oo. Okay, boss. makapahibong kaayo kining kalit nga pagkahanaw ni Johnny. Uy, asam to? Paingon si Puldo. Migawas mo sa gito. Midulog sa ubos. Doon nagigisugo ni Dindo. Maklaro mo sa porma sa ilang panagsulti. Ay, migawas na Smilche. Siya ka nang miduol ni Dindo sa hawanan. Ngalang may gawas mo ka, Milchi. Dindo, gusto lang kong masuroy. Di ka mahimong masuroy, Melchi. Sir, Di pa mahimong masuroy ka, Melchi. Papsi. Luya ka pa. Di ka pa maayong maglakaw-lakaw. magpauban man sa ko ni Dindo, sir. Bisa na. Dindo, Papsi. o sa lagi sulti ko nimo. Kinahanglan magapahuay sa ustos, Melchi. Kinahanglan baskog ang iyang lawas. Ingon man ang iyang kasing-kasing. Tempa, uwa mo ko'y sakit sa kasing-kasing, sir. Bisa na. Unsa ba, Dindo? Dadanas Melchi balik sa kwarto niya. Dito sa silong. Tuon. Nanawag na si Tito Rudy nimo. Mularga na sila, paingon din eh. Ha? Di ka bati baka sa kong gisulti, Dindo? Oo, Papsi. Nakaw na. Papawayan na si Melchi siyang kwarto. Sa basement. O ipaandam na ang kwarto nga higdaan ni Tito nimo og sa imong igagaw. Oo, Papsi. Milchi. Dali na. Pahuway na. Namalik nagsud sa bahay sila si Milchi o Dindo. Og nagpabilin sa lataran ang amahan ni Dindo. Muhammad. Luya kay lihok si Milchi. Unsa big kay iyang sakit? Ug unsa mo gid kaha nga gustong isulti nako? Ay, kagang! Ayun sa magkapuldo. Kalit man kagtunga diha. Yapag na magtingali ka. Unsa na may balita ni Johnny diha? Nakita na ba siya? Wa pa. Uy. Hain magid ka siya ti ano? Nagduda ko nga nahibaw ang tumboy kun hain si Johnny. Unsa? Tempa, nganong nakasulti man ka na siya? Tungod kay dili gid siya molayas sa payag. Bisan kun ako ni siyang gipalayas. Unsa? Gahi kay og tumboya. Maghuwat gid ko no siya nga mobalik si Johnny. Hain gid ka si Johnny, no? Diha ka na siya, ha? Oo, asa man ka? Maniit ko sa tumboy siya. Balitai ko kung unsay mo mapanidaan, ha? Nana, naandam na akong pagkaon nga ako ihatod ni Johnny sa kakahuyan sa ibabaw. Hala, no? Mura naman hinon kong asawa ini ni Johnny. Nayabag na. Hangtod karon, may numtum pamanggit ko siyang paghawak na ako eh. Yapak na kit ni. Stang... Oh, uy! Lola! May kay ni aka! Malingaw kong hunahuna la. Ay, Mikmik. Hain magid ka hash Johnny. Kuan, na-missing lagi si Johnny la. Ay, tinuod gyud ka. O, lagi. Kung maoy na, ikaw na lang akong hatagan iniksuwat ni Melchi para ni Johnny. Ha? Suwat? Oo. Gisikreto ka naghatag ni Melchi na ko. Iyan ang ipahatag ni Johnny. Oh, sige la. Ako ni ihatag ni Johnny. Nahibaw na ika kung hain karon si Johnny. Ha? Oh, oy, pero anhi man gito siya mo pauli din his payag. Ako niya ning ihatag niya.
Ay, sige. Adon ako. Naapa gyud ay sa bahay sa mga pater si Merchi. Pero, unsa man kay sud ining suot niya para ni Johnny? Ako ba kaning ablihan, no? Ang sa mga suwata, Mikmik. Puldo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!